Good morning, good afternoon, good evening sa inyong tanan guys. It's Mama Tuna here again. Today is November 22, 2024. Today guys, naako ron diri sa among lugar nga nag-snow guys. Sa akong view karon, this is my view and this is our place guys. Gikan ko nangumpra karon kay mag-snowstorm karong adlaw guys. So before mag-snowstorm, so nag-drive sa ko guys kay para nga mangumpra. Kay lisod kay guys kung mag-snow diri permi kay kapoy kay kuha sa mga snow. So this is my view. It's amazing view guys. You see here. Tan-awa ni kani bitang kuan guys, kani bang ice ba? Aw kanin tubig nahimo na siyang ice. Wow! So beautiful! Wow, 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 wow. Siyang akong view today, guys. Daghan salamat, guys, sa inyong pagpananaw sa akong video, sa akong vlog, sa akong Mama Tuna page. Thank you so much, guys. Gusto na ako karon guys, nga ipakita sa inyo unsa akong view karon dire. So, wala ko ikanabitang kuan, guys. Wala ko ikanang specific topic karong adlaw. Gusto na ko i-share sa inyo ang akong view, ang akong kanabitang lugar diri sa mua guys. So, wow, so amazing. Wow. Like snow guys. See, So, it's so amazing. Thank you, Lord, for this beautiful nature. Look at that tree guys. Yun na ninyo guys. Indot kayo. Wow. Kanindot naman jod. Grabe. Wow. Kanindot. Awa na guning kahoy guys. It's very nice guys. Show. Ano siya. Oh. Wow. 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 So beautiful. Na guys na ay diha ang baleng ko anay kanang gihimong langgam kana sa pangalan na nest. So nag-snow na karon diri sa amua. So this is now my stop. So this is it, pansit. This is my view right now. Wow! So amazing. Kanindot naman yun guys. Nindot kay siya view diri. Ano siya diri ang Shy in Yellowstar. Okay, ang akong kamot. Nibugnaw nagmay guys. Wala ko nag-gloves. At carry lang yapon guys. Basta mag-video lang si Mama Tuna para na alay ma-share. Just want to share my place diri sa Norway guys. Mao ni siya. Wow, so amazing. Wow. Ang mga bukid, ang panganod nga naa na diha. Pwede ra sa ako makabot. So this is my view guys. Yes. So, ano siya karon? So, ang balay guys, to angad to dapita. Kana dito dapita, o na siya ng taong balay. So, mag-drive pa kog 2 minutes din, nanako sa among balay guys. 2 minutes. So, ano siya karon si Mama Tuna. Ang trabaho niya karon is nangumpra, dayon magluto, dayon manlaba, manlimpyo, kay free si Mama Tuna karong adlaw. So, mana karon ang trabaho ni Mama Tuna, no? Wala ko special nga buhaton karong adlaw, mao na ang house chores. Guys, akong buhaton karon kanang. So, karon siguro magbutang ko og Christmas tree para nga ready na sa Pasko puhon. So mauni siya guys ang akong i-share ninyo karong adlaw guys. So I hope guys nag-enjoy mo guys akong view karon. So I hope nga
inyong i-appreciate si Mama Tuna sa iyang pagkuha og video. I hope nga inyo siyang supportahan guys. Thank you guys. Salamat kaayo sa inyong pagpananaw, and please like, comment, and subscribe. Please, please, please. Thank you guys. I appreciate you all. Bye.